Mag-ampo ta? Among balaan ug maluluyong Dios nga Amahan nga nahigugma kanamo sa katapusan sa panahon nga gitakda sa Dios, kami ang unang gitawag taliwala sa mga tawo sa kalibutan aron maluwas. Kami gibulag ingon nga mga balaan gikan niini nga kalibutan, ug gitabangan mo kami nga magkinabuhi sa nahibili namong kinabuhi sa kabubuton ug himaya sa Dios, pinaagi sa pagsunod sa grasya ug giya sa Ginoo. Salamat sa imong dakong grasya. Niini nga panahon kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagpasalamat sa pagtigom kanamo sa imong atubangan, nagadayig sa grasya ug himaya sa Ginoo, nagatuon sa imong pulong ug nagpakigambit sa balaan nga panagtigom uban sa Ginoo. Kami nagatuo nga niining panahona ang Ginoo naguban kanamo. Palihog tan-awa ang matag usa kanamo. Kupti ang matag usa kanamo pinaagi sa maluluyong kamot sa Dios. Ug mandui kami pinaagi sa madagayaon nga grasya, pulong ug gahom sa Ginoo. Palihog tabangi ug giyahi kami aron magkinabuhi kami sa nahibili namong kinabuhi, isip mga anak sa Dios nga dili maulaw. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa gugma sa Dios, ablihi ang ilang makasing-kasing ug tabangi sila nga makadawat sa paglaom ug kinabuhing dayon gikan sa Dios. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong nga among kinahanglan, sumala sa panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong laktan. Palihog tudloi kami sa balaang kabubuton sa Dios nga gusto nimong ipadayag kanamo niining panahona. Ug mga butang nga kinahanglan namong buhaton sa among mga iglesia sa tibok nasod ug mga iglesia sa tibok kalibutan, hinaot nga ang Ginoo mahinumdum sa mga kaigsuonan nga naghupot sa hugot nga pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa taliwala sa kalisdanan, ug ang pingi sila pinaagi sa imong pulong ug gahom. Karon nagsalig kaming tanan sa balang espiritu, kini ang among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Mateo 6. Sa Mateo chapter 6 verse 9 to 15. Mateo Kapitulo 6, busa man nagampo kamo sa ingon niini, Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaano ng imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhato ng imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug basayloon mo kami sa among mga utang, sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Og dili mo kami pagdadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa mga katuigan nga tanan. Amen. Kay kung kamo magapasaylo sa mga tawo sa ilang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong Amahan nga langitnon. Apan kung dili kamo magapasaylo sa mga tawo sa ilang mga paglapas, dili usab kamo pagapasayloon sa inyong Amahan sa inyong mga paglapas. Kutob dinhi. Sa miaging semana, atong gitun-an ang unang bahin sa ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo kanato. Human kita maluwas, ang labing importante nga butang sa atong Kristohanong kinabuhi mao ang pagkat-on sa pulong ug pagsabot sa paagi sa pagsunod sa Biblia. Og tungod kay nagkinahanglan kita sa tabang sa Dios sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, ang pag-ampo mao usa ka importante nga butang nga dili angay pagawagtangon. Mao nga ang pulong ug ang pag-ampo maoy duha ka importanteng butang
nga gikinahanglan sa Kristohanong kinabuhi. Si Jesus nagtudlo kanato sa pag-ampo nga sama niini. Kinahanglan kita ang kanunay nga mag-ampo ug niini kinahanglan natong una-unaon ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa Ginoo ug base sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo kanato, kinahanglan nga mag-ampo kita sa Ginoo ug magkinabuhi sa atong Kristohanong kinabuhi. Busa ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo kanato usa ka pag-ampo nga gisulti kanato sa Ginoo nga gikinahanglan kaayo sa atong kinabuhi. Kaniadto gingon nga busa managampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga anaa ka sa langit. Ang kamaturan nga ang Dios nga naglalang sa tanang butang sa langit ug sa yuta ug nagluwas sa mga makasasala nga paglaglagon hangtod sa kangturan tungod sa kapungot ug paghukom gikan sa Dios nga mahimong atong amahan usa kalisod kaayo nga butang apan mahimo nato kining masabtan dayon. Gingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 17. Og kung kita mga anak man busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios og masig ka manunod ni Kristo. Kung matuod nga nagantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Talagsaon kayo ang posisyon sa usa ka luwas. Gingon sa Juan 1:12 apan sa tanan nga nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Ang mga tawo adunay daghang mga katungod niining kalibutana. Apan walay usa nga labaw pa katalagsaon kaysa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang sa langit ug yuta maong atong amahan o akong amahan. Apan ang hinungdan ngano nga gitawag ko siya nga atong amahan, tungod kay dili lamang akwang naluwas, kundili tungod kay daghang mga kaigsuunan ang nakasabot sa grasya sa Ginoo ug naluwas. Tungod kay kita managsuon, ang Dios nahimong atong amahan. Ang mga anak nga gipakatawo nga adunay usa ka amahan nagtawag sa ilang amahan sa samang paagi ug naghigugmaay sa usag-usa. Ug karon adunay importante nga mga butang, ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton samahan ug pag-ambit sa samang kapalaran. Karon, ang Dios mao ang atong amahan. Ug si Jesus mingon, Mateo kapitulo 23 bersikulo 8, kamong tanan managsuon. Ug sa Hebreo 2:11, tungod ni ana nga hinungdan siya wala maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Karon, aduna kitay talagsaong katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kita mga igsuon nga masuod kaysa sa atong mga pisikal nga mga pamilya. Ang atong unod matapos sa pipila ka mga dekada bisan unsaon pa nato og paningkamot nga mabuhi. Apan ang mga kaigsuonan nga nahimong mga anak sa Dios magkinabuhi sa himaya sa Dios sa gingharian sa Dios ug dili lamang niining kalibutana kundi hangtod sa kangturan. Busa sumala sa balaang plano ug katuyuan sa Dios kita naluwas. Ug nahimong mga anak sa Dios ug nahimong mga managsuon nga nagalagad sa usa ka amahan. Samtang nagkinabuhi niining kalibutana, kinahanglang maghigugmaay kita sa usag-usa o magkinabuhi nga magkauban. Apan tinuod nga samtang kita anaa sa unod, kita ubos sa daghang mga limitasyon. Kita adunay atong mga kaugalingong panimalay, atong kaugalingong mga pamilya, ug atong mga kaugalingong paagi sa pagkinabuhi. Mao nga kita ubos sa daghang mga limitasyon sa atong mga fellowship isip mga kaigsuonan. Apan labaw sa tanan ni ana sumala sa giingon sa panultihon, ug ang usa ka igsuon matawo nga alang sa pagkaalaot. Kinahanglan natong tabangan ug higugmaon ang atong mga kaigsuonan sa panahon sa kalisod. Kinahanglan kitang maghigugmaay o magkinabuhi nga magkauban niini nga kalibutan ug sa samang paagi kita moadto sa langit ug mag-uban sa kangturan. Sakto kana ang mga brothers ug sisters nga naluwas nga magkauban. Mga kaigsuonan nga naluwas pinaagi sa samang dugo ug nahimong usa ka lawas. Kinahanglan kitang maghigugmaay sa usa-usa.
Busa karon sama sa atong gingon, Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaano ng imong ngalan. Sama sa akong naisgutan sa miaging Domingo, natural lang nga simbahon nato ang ngalan sa Amahan nga atong gitawag nga Amahan. Kung ang anak nakahimog sayop, ang Amahan mao'y mabasol. Ang Amahan mao ang maulawan. Kung adunay maayong anak, daygon og pasidunggan ang mga ginikanan. Kung kita isip mga anak sa Dios, mutuman sa pulong sa Dios, sumala sa giingon sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 16, iiwag ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tawo, aron hikita nila ang inyong mga buhat nga maayo. Ug pagahimayaon nila ang inyong Amahan nga atua sa langit. Kung kita magkinabuhi nga matarong isip mga anak sa Dios, kini maghatag og himaya sa Dios. Sa kasukwahi, kung kita mubuhat og dautan, kini makapasipala sa ngalan sa Dios. Mao nga sa Roma 2:24, kay ang ngalan sa Dios gipasipalahan sa taliwala sa mga hintil tungod kaninyo. Ilabi na ang mga Israelita mao ang pinili nga katawhan sa Dios, apan wala sila mutuman sa pulong sa Dios ug gisalikway si Kristo. Miatubang sila og dakong paghukom og silot atubangan sa Dios. Tung iniini ang mga hintil mingon, hain man ang inyong Dios, ug ang ngalan sa Dios nahugawan pag-ayo. Bisan pa nga ang Israel nalaglag tungod sa ilang masala, apan gipasiguli sa Dios ang Israel sa katapusang mga adlaw. Dili tungod sa kaluoy sa Israel, kundi aron ipakita nga ang Dios buhi. Apan ang Israel wala gihapon naghinuso sa hingpit, karon kinahanglan natong simbahon ang ngalan sa Dios nga Amahan. Kung magkinabuhi kita nga lahi sa kalibutan, kung magkinabuhi kita sa pagsunod sa pulong sa Dios, gipakita nato sa ubang mga tawo nga kita mga anak sa Dios. Sa diha nga kita moingon, kami luwas, nahimo kitang mga anak sa Dios. Nahimo na kita nga mga lungsuranon sa langit. Ang mga tawo mutan-aw kanato og sila moingon, unsaon pagkinabuhi sa mga naluwas, ang mga tawo nga nagaingon nga sila mga anak sa Dios. Bisan unsa pa ka maayo ang atong mga pulong, kung ang atong kinabuhi dili hapsay, ang mga tawo dili makailan kanato nga mga anak sa Dios. Dili sila mutuo niini. Sila moingon, "Oh, mga anak ba sila sa Dios?" Busa sama sa giingon, kung atong sundon ang pulong sa Dios, ang atong maayong mga buhat magdala og himaya sa Dios. Mao nga, Amahan namo nga anaa ka sa mga langit, pagabalaano ng imong ngalan, umanhi ang imong gingharian. Ang labing importante nga butang nga angay natong buhaton samtang nagkinabuhi niining kalibutan mao ang pagsabot sa gingharian sa Dios. Alang sa mga naluwas, ang gingharian sa Dios miabot sa ilang mga kasing-kasing. Sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 21, og dili usab sila magaingon, ani adinhi, kun ato adidto kay anaa karon ang gingharian sa Dios anaa kaninyo. Sa higayon nga kita naluwas, ang gingharian sa Dios natukod sa atong mga kasing-kasing. Mao nga gingon kini sa Roma Kapitulo 14, versikulo 17, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi dili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Human kita maluwas, ang mga makasasala ipadayag nga matarong, makadawat sa kalinaw sa Dios, sa kalinaw sa Ginoo, ug makakaplag og kalipay sa ilang mga kasing-kasing, nga mao ang pagtukod sa gingharian sa Dios diha kanila. Adunay usa ka himno nga sama niini. Ang malayong kaharian ng langit ay naitatag sa aking puso, at araw-araw mas lumalapit ito. Sa diha nga ang gingharian sa Dios matuko diha sa ato mga kasing-kasing, ang walay katapusan nga gingharian sa Dios mas nagkaduol sa matag adlaw. Karon bisan pa nga ang gingharian sa Dios natukod na taliwala kanato, aduna gihapoy mga wala maluwas, ug sila nagkinabuhi nga walay bisan unsa nga relasyon sa gingharian sa Dios. Wala may balo sa iyang balaan nga plano o katuyuan o nagpadayon sa pagtalikod gikan sa Dios, padulong sa kalaglagan. Kung kita mo sangyaw sa ebanghelyo ngadto kanila ug mugiya kanila ngadto sa kaluwasan, ang gingharian sa Dios matukod usab diha kanila. Busa sa dihang kita magampo umanhi ang imong gingharian, buti pasabot, kinahanglan natong tabangan ang daghang makalag aron maluwas. Ug pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit, sama sa akong giingon ganiha,
Ang Dios adunay bala ang plano ug katuyuan. Ingon nga ang kabubuton sa Dios matuman sa langit, ang tinudlong kabubuton sa Dios matuman usab dinhi sa yuta. Taliwala sa luwas nga mga magtotoo, ang kabubuton sa Dios matuman. Kung dili nato matuman ang kabubuton sa Dios, kinsay mobuhat niini? Sama nga ang blueprint mahuman sa dili pa matukod ang balay, ug ang balay matukod sumala sa blueprint niini ang kabubuton sa Dios nga gipahimutang sa langit kinahanglang sundon dinhi sa yuta ug sa atong kinabuhi. Mabuhi man kita o mamatay, kinahanglan kini sumala sa kabubuton sa Ginoo na kinabuhi kita aron matuman ang kabubuton sa Dios. Karon giingon sa Mateo 6:11, ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Bisan kung kini nga pahayag simple lamang, kini adunay daghang mga kahulugan. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Buti pasabot, palihog ihatag kanamo ang among gikinahanglan kada adlaw. Ang tinapay o pagkaon nagtumong sa tinuod nga hinungdan og pangunang mga butang nga gikinahanglan aron ma-maintenar ug mapadayon ang atong kinabuhi sa yuta. Ug ang Dios mao ang naghatag kanato sa atong gikinahanglan. Gingon sa mga buhat 17:24, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga mga butang nga anaa niini siya tungod kay siya Ginoo sa langit ug sa yuta. Sa nakita nga siya gayud ang naghatag sa tanan sa kinabuhi ug sa gininhawa ug sa tanang mga butang. Ang Dios naghatag sa tanang panginahanglanon sa tanang binuhat nga iyang gibuhat. Siya maingon nga siya muatiman bisan sa usa ka dahon sa balili, usa ka kahoy o usa ka langgam. Naghatag siya og kahayag sa adlaw ug ulan ug ang tanan nga gikinahanglan. Siya gayud ang naghatag sa tanan sa kinabuhi ug sa gininhawa. Kinahanglan natong ilhon nga kita na ginawa tungod sa grasya sa Dios. Siya gayud ang naghatag sa gininhawa ug sa tanang mga butang. Siya mismo ang naghatag kanato sa tanan. Apan kadtong wala mituo, gawas nga wala sila masayod nga gilalang sa Dios ang tanang butang, wala usab sila makasabot nga bisan ang ilang gininhawa, pagkaon, ilimnon ug kinabuhi tungod sa grasya sa Dios. Busa wala mingon nga ang Dios naghatag sa gikinahanglan nga kahayag sa adlaw, ulan, ug tanan alang sa tanang mga tawo bisan sila dautan o maayo, bisan sila nakaila sa Dios o wala. Apan sa panahon nga maluwas, kita dili lamang nahibalo niini. Apan kita kinahanglan gayud nga musalig sa Dios sa tanang aspeto sa atong kinabuhi ug mangayo sa iyang tabang. Sa Ezekiel Kapitulo 36, giingon nga sa katapusang mga adlaw, ipasiguli sa Dios ang nasod sa Israel, dili ba? Halos 2,600 katuig na ang milabay, ang Dios misulti nga nanagna nga ang Israel pagalaglagon tungod sa pagsalikway sa Mesiyas. Ug human ang ebanghelyo masangyaw ngadto sa tibuok nga kalibutan, ang Israel ipasiguli sa katapusang mga adlaw. Kini giingon 2,600 katuig na ang milabay. Karon sa katapusan sa atong panahon, wala ba nato makita ang Israel nga napasiguli? Niadtong Mayo 14, 1948, gideklarar sa Israel ang ilang kagawasan. Ug ang nasud nga gituohang nawagtang na sa kalibutan nagtigom niadtong yutaa, ilang gipildi ang gamhanang pwersa sa Arabo ug gibawi ang yuta. Sukad kaniadto, ang gamhanang pwersa sa Arabo naningkamot sa paglaglag sa Israel. Apan wala sila makahimo sa paglaglag sa Israel, tungod kay ang Biblia nag-ingon nga ang Israel dili nagayud malaglag. Ang pagsulay sa paglaglag sa Israel mao ang pagsulay sa paguba sa plano sa Dios. Ang Dios dili motugot niini. Ug atong nakita ang Israel ug nahibalo kita nga ang Dios buhi ug ang Dios mao ang Dios nga nagtuman sa iyang mga saad.
Apan daghan sa mga Israelita ang wala gihapon makailang nga si Jesus nga gilansang sa krus sa ilang mga katigulangan mao ang Kristo ang Mesiyas. Wala pa sila maghinulsol. O sa moral nga aspeto, halos parihas ra sila sa mga hintil. Sumala sa atong nahibaluan, ang Dios nagpasiguli kanila. Sumala sa iyang giingon sa Ezekiel kapitulo 32 bersikulo 22, ako wala magbuhat niini tungod kaninyo. Dili alang sa Israel, kundili tungod sa balaan ako ngalan nga inyong gipasipad-an sa tiluwala sa mga nasod. Matuman pagayod ang saad sa Dios. Apan karon tungod kay ang katawhan sa Israel pinili nga katawhan sa Dios, aron ipakita sa tanang katawhan nga ang Dios buhi, alang sa iyang ngalan, iyang gipasiguli ang Israel. Gilaglag sila aron ipakita kung unsa kadako ang sala sa pagsalikway kang Kristo ug unsa kadako ang silot ug aron ipakita nga ang Dios wala mamatay bisan pa nga ang Israel gilaglag. Mao nga gipasiguli sa Dios ang Israel. Apan pinaagi sa Ginoong Hesukristo, kita nga naluwas pinaagi sa grasya sa Dios na himong tinuod nga mga anak sa Dios ug ang mga tawo nga moadto sa langit. Karon samtang nagkinabuhi kita sa yuta, ang Dios na nalipod kanato mao nga ang labing sukaranan ug hinungdanon nga butang nga kinahanglan nato aron mabuhi mao ang pagkaon. Busa siya nagsugo kanato sa pag-ampo. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Bisan kung kita dili mag-ampo, ang Dios mohatag kanato ug siya naghatag kanato. Murag ang mga dili magtutuo na kinabuhi sa ilang kaugalingong paagi. Apan sila na kinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios, bisan ang mga dili luwas. Apan kita nga mga naluwas, nahibalo kita nga kita nagkinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios. Bisag gipasiguli sa Dios ang nasod sa Israel, ang Biblia nag-ingon, Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 37 mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Labot pa, tungod niini magapakisusi ang balay sa Israel tungod kanako sa pagbuhat niini alang kanila. Ang Dios mutabang kanato, apan kita kinahanglang mag-ampo. Bisag dili ta mag-ampo, tabangan gihapon ta sa Dios sa atong gikinahanglan. Sa bersikulo 25, sa nakita nga siya gayud ang nagahatag sa tanan sa kinabuhi ug sa gininhawa ug sa tanang mga butang. Gipakaon sa Dios ang mga langgam sa kahanginan ug gibistihan sa matahom nga mga leryo sa kapatagan. Dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo? Dili ba pakanon sa Dios ang iyang naluwas nga mga anak? Unya nganong gisultihan man niya kita sa pag-ampo nga ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Tungod kay mao kini ang kasing-kasing sa naluwas nga tawo. Kay kita nagakaon o nagkinabuhi sa matag adlaw ug nagkinabuhi tungod sa grasya sa Dios, kita kinahanglan nga mag-ampo alang niini ug magpasalamat alang sa gihatag sa Dios kanato. Bisan sa pagbuhat niini sa Dios, siya nagsulti kanato sa pag-ampo alang kanila. Gusto sa Dios nga ihatag kanato ang tanan nga atong gikinahanglan apan imbis nga ihatag kini kanato nga walay bayad. Gusto sa Dios nga kita mag-ampo ngadto kaniya. Ug isip tubag ang Dios mutabang kanato. Apan usa ka butang nga kinahanglan natong hinumduman nga ang mga dili luwas wala makaila sa Dios ug sila nagkinabuhi sa sala, nagkinabuhi sumala sa ilang kaugalingong tinguha, nagabuhat sa ilang kaugalingong paagi. Busa sa Job kapitulo 21 bersikulo 7 nga numan nga ang mga dautan nagapadayon sa kinabuhi moabot sa kagulangon oo magatubo sa dakong kagahom. Daghan ang mga dautan, taas sila kinabuhi ug kusgan sila. Job 21:11 ang ilang mga gagmay ilang pagulaon ingon sa panon. Mga Salmo 17:14 ug igabili nila ang salin sa ilang bahandi ngadto sa ilang mga bata. Ang ilang mga adlaw ilang pagagawion sa pagkaadunahan ug sa usa ka pagpilok sila mangadto sa Sheol. Kung mamatay sila, moadto sila sa impyerno. Hangtod kana mahitabo, tugutan lang sila sa Dios.
Mo nga giingon sa Ecclesiastes Kapitulo 8 versikulo 11, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan wala man tumana sa diha-diha, busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tawo ng ahas aron sa pagbuhat og dautan. Sa diha nga ang silot ipahamtang dayon sa diha nga usa ka tawo makahimo sa usa ka sala, sila dili mahadlok ug moingon sila hala ug dili na sila mubuhat og sala, apan ang silot wala dayon ipahamtang. Bisan unsa pang ilang ginabuhat, ang Dios nagtan-aw lang kanila ug gipasagdan lang sila sa Dios. Gipasagdan lang kamo nga mag-inusara hangtod nga mamatay kamo ug maghinusol. Mao nga dili dayon ipahamtang ang silot. Mao nga moingon sila walay Dios. Ang inyong kasing-kasing maisugon sa pagbuhat og dautan. Busa nagkinabuhi sila sumala sa ilang gusto. Busa kung dili kita magtukaw malimbungan sabta. Mao ingon ni ana si Job, nagkinabuhi ako nga nagsalig sa Dios apan naglisod ako sama niini. Samtang ang mga dautan wala siluti, sila nangadato. Sila naglipay-lipay sa ilang mga adlaw. Ug sila nagkinabuhi nga madagayaon. Ang problema mao, sila moadto sa impyerno sa kalit, sa impyerno. Gipasagdan sila sa Dios hangtod nga makaadto sila sa impyerno. Mao nga ang mga tawo niining kalibutan nagkinabuhi sa ilang kaugalingong paagi. Gitugutan kana sa Dios, apan nahibalaan ba ninyo nga ang Dios wala magtugot niini sa mga luwas? Ang Dios wala magtugot sa mga tawo nga luwas nga magkinabuhi sa ilang kaugalingong paagi sama sa mga dili luwas. Kung dili kamo magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios, ang kapungot sa Dios maabot kaninyo. Disiplinahon kamo. Busa kinahanglang may balo kita nga dili kita mabuhi kung wala ang tabang sa Dios, samtang nagkinabuhi pa kita sa unod. Kung gipakaon sa Dios ang mga langgam sa kalangitan o gubistihan ang mga liryo sa kapatagan sa katahom, Mateo 6:30, dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo? Dili ba mas tabangan pa sa Dios ang iyong mga anak? Kung yun ni ana, dili na ba kita mo trabaho? Dili. Gingnan kita nga mag-ampo ta. Unsang iyang gingon, hatagi kami karon sa among kalanon sa matag adlaw. Hatagi kami sa among pagkaon sa matag adlaw. Ang pagkaon nga maong gikinahanglan matag adlaw, kini nagtudlo kanato sa pagsalig kanunay sa grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Ihatag kini sa Dios kanato bisag dili ta mag-ampo, apan gusto sa Dios nga mag-ampo ta. Kung dili ninyo kinahanglan nga maningkamot nga mabuhi sa inyong kaugalingong paagi. Usahay, gihimo sa Dios ang mga tawo nga kabos o adunahan. Ingon nga si Moses gipadala aron sa pagpagawa sa mga Israelita gikan sa gahom nga nagulipon kanila sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig ug nagdala kanila ngadto sa yuta sa Kanaan nga gisaad sa Dios. Kini makita sa Deuteronomio Kapitulo 8. Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 3. Ug ikaw gipaabos niya, ug gipaantos niya sa kagutom, ug gipakaon ikaw niya, ug sa Deuteronomio 8:2, aron sa paghibalo sa anaa sa imong kasing-kasing, kung buot ka magtuman sa masugo o dili. Unsa ang mahitabo kung dili nimo sunod ang pulong sa Dios? Adunay disiplina. Dako nga disiplina. Ngadto sa mga anak sa Dios nga wala mutuman sa pulong sa Dios, walay labot ang mga ginikanan sa mga dili nila anak. Bisag nagkinabuhi sila sa ilang kaugalingong paagi. Sakto ba? Sa ato pa ang mga bata nga dili nato anak, wala kitay mahimo alang kanila. Bisag sa unsang paagi pa sila maginabuhi, dili nato sila masilutan, dili nato sila mapasakitan. Kung imo silang badlungon pa maayo, dako kayo nig problema. Apan sa imo mga anak dili kini ingon niini. Ang kaugalingong mga anak kay mas gibadlong pa maayo, ug kung dili sila maminaw sila pagabunalan, ug kung sila magbuhat pa og sayop, ug mas bugat ang silot nila. Ang Dios sama sa usa ka istrikto nga amahan. Panultihon Kapitulo 13 versikulo 24, kadtong nagahawid sa iyang bunal nagadumot sa iyang anak, apan kadtong nahagugma kaniya magakastigo kaniya sa matag panahon. Giingon nga ginakastigo taniya tungod kay gihigugma taniya. Mao nga giingon sa Hebreo Kapitulo 12 versikulo 6, kay ang gihigugma sa Ginoo gikastigo niya o ginahampak ang tagsa-tagsa ka anak nga iyang gidawat.
tungod kay kita luwas na, ug ang Dios nagmando kanato, kita kinahanglan nga mahibalo niini. Busa kinahanglan natong masabtan nga ang atong kinabuhi dili mahitungod sa pagsunod sa atong kaugalingong paagi, kundi aron masabtan nga dili kita mabuhi kung wala ang tabang sa Dios. Kinahanglang magampo kita alang sa atong inaadlaw nga pagkaon. Apan sa pag-abot nato sa bahin sa pagampo diin nag-ingon, hatagi kami sa among pagkaon sa matag adlaw. Ang uban tingali maghuna-una. O ang mga dili magtotoo nangayo usab niini. Apan unsa ang ginapangayo sa mga dili magtotoo sa Dios? Naginabuhi sila sumala sa ilang kaugaling kabubuton. Mao kini ang gisulti sa mga anak sa Dios nga nangaluwas. Daghang mga magtotoo ni Jesus ang nagpokus lamang sa kung unsa ang kanon ug imnon. Apan dili kita kinahanglan mangita sa pisikal nga pagkaon, kundili kinahanglan mangita kitag espiritual nga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios. Apan sa Mateo kapitulo 4, human si Jesus nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw dito sa kamingawan ug siya gikapuy og luya kaayo. Ang yawa miabot aron sa pagsulay kaniya, sakto ba? Ang unang pagsulay mao ang nganong gigutom ka. Anak ka sa Dios, ang anak sa Dios. Ikaw adunay gahom. Mahimo nimo kining mga bato nga mahimong tinapay. Adunay gahom si Jesus sa paghimo og tinapay sa mga bato, ug siya sa makahimo sa mga kaliwat ni Abraham gikan sa mga bato. Kung ingon ni Ana, nganong gigutuman siya? Nag-ingon ba si Jesus, nakalimot ko, ug unya gihimong tinapay ang mga bato aron kanon? Dili. Kini usa ka pagsulay gikan sa yawa. Ni adtong panahona si Jesus miingon, Mateo 4:24, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo kundi sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Kini ang hinagiban ni Jesus sa pagpakig-away sa yawa. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo kundi sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Bisan pa, kanunay nga sayop ang pagsabot sa mga magtotoo niini. Kita nagkinahanglan dili lamang sa pisikal nga pagkaon ug limnon, kundi kita kinahanglan usab nga magkinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Apan ang ubang mga tawo nag-usab sa kahulugan niini ug naghuna-una nga kini walay kalabutan sa pisikal nga pagkaon. Sa Jesus wala magpasabot nga kita mukaon lamang og espiritual nga pagkaon ug biyaan ang pisikal nga mga panginahanglan. Hinunua sa dihang sa Jesus miingon sa dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo kundi sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Wala kini mapasabot nga ang tawo kinahanglan mukaon lamang sa pisikal nga pagkaon apan usab sa espirituhanon nga pagkaon. Iyang gipasabot nga ang atong pagkaon nagagikan sa pagsunod sa pulong sa Dios. Mahitungod kini sa pagsunod sa pulong sa Dios nga tinuod natong pagkaon. Sa Juan kapitulo 4, sa dihang si Jesus miagi sa Samaria, siya gikapuy, giuhaw o gigutom tungod sa init nga adlaw sa kaudtuhon. Ug dito sa usa ka tabay sa Samaria, siya nakigstorya sa usa ka babaye, ug siya milakaw nga wala maghatag kaniya og tubig. Ug miadto sa syudad sa Samaria. Sa laing bahin, ang mga tinunan ni Jesus miadto sa syudad aron sa pagpalit og pagkaon, ug gidala kini pagbalik ngadto kang Jesus nga nagaingon, Rabbi, kumaon ka. Si Jesus miingon, verse 32, ako adunay kalanon nga pagakanon nga wala ninyo hiilhi, na tingala ang mga tinunan. Verse 33, may tawo ba nga nagdala kaniya og pagkaon? Apan si Jesus mingon, verse 34, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Ang pisikal nga lawas na Jesus na ginahanglan og pagkaon ug limnon tungod kay siya gikapuy ug gigutom. Apan adunay mas importante, siya mingon, verse 32, ako adunay kalanon nga pagkaon nga wala ninyo hiilhi. Kini nga pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan nga nagpadala kaniya ug sa paghuman sa iyang buhaton. Sama sa tawong gigutom nga nangita og pagkaon, bisan pa man si Jesus gikapuy og gigutom, gibuhat gyapon niya ang kabubuton sa Dios ug ang paghuman sa iyang buhat isip iyang tinuod nga pagkaon. Ang rason ngano nga ang babayeng Samaria miadto sa syudad ug mingon, umari kamo tan-awo ninyo ang usa ka tawo nga nagaasoy kanako sa tanang mabutang nga akong gibuhat, mao ba kaha kini ang Kristo? Kani nga babaye nga
naglibog ug nabuang og kalit na usab. Kini mao ang ebidensya nga adunay usa ka mahinungdanon nga nahitabo. Juan kapitulo 4:29, umari kamo tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nagaasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini si Kristo? Daghang mga Samarianhon ang migawas aron sa pagtan-aw kang Hesus nga nagsunod sa babaye. Niadtong higayuna, gikonsiderar ni Jesus ang pagsangyaw sa ebanghelyo o pagluwas sa ilang mga kalag nga mas importante kaysa pagkaon. Siya mingon, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Busa sa dihang si Jesus mingon niini ngadto sa iyang mga tinun-an, verse 32, ako adunay kalanon nga pagkakanon nga wala ninyo hiilhi. Iyang gipasabot dinhi ang pagbuhat sa kabubuton samahan. Bisan human sa kapatan kaadlaw sa pagpuasa o sa pagtintal sa yawa sa Jesus mingon, Mateo 4:4, apan mitubag siya og mingon na hisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Buot pasabot ang pisikal nga pagkaon dili igo. Kinahanglan usab nga magkinabuhi kita sa pulong sa Dios. Ang pagbasa, pagpaminaw ug pagkat-on sa mga pulong kada adlaw, kini mao ang naglangkob sa tinuod nga pagkaon. Maayo nga isulti nga kinahanglan kita magkinabuhi sa pulong sa Dios, apan adunay gamay nga dili masabtan kung unsa ang gipasabot ni ana. Ang pagkinabuhi uyon sa pulong sa Dios, wala lamang kini magpasabot sa pagkahibalo o pagbasa sa daghang kasulatan o pagbato niini nga madagayaon nga gitipigan sa atong mga kasing-kasing. Nagpasabot kini sa pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi sa pagsunod sa pulong sa Dios. Sa Jesus mao ang pulong nga nahimong unod. Dili niya kinahanglan nga magkat-on gikan sa uban o magsag-ulo sa kasulatan sama kanato. Si Jesus mismo mao ang pulong. Apan gipasabot ni Jesus nga ang pagtuman sa pulong mao ang iyang pagkaon. Dapat natong hunahunahon pagmaayo. Dili lamang kita mabuhi sa tinapay lamang, kundi pinaagi usab sa pagtuon sa pulong. Sa wala pa ko maluwas, samtang nagtuon ko sa seminary, naghunahuna ko, bisag wala na ko'y laing buhaton, tuguti ko nga magtuon sa Biblia pag-ayo. Tuguti ko nga mubasa sa Biblia. Sa diha pa ko sa seminaryo, nagbasa ko sa bagong tugon sa kapinsa kaliman ka beses. Kanunay kong magbasa og usa ka kapitulo sa Biblia sa dili pa mukaon. Dili na nako kana nabuhat karon, apan kaniadto nabuhat ko. Busa ang mga kasulatan pamilyar kayo kanako. Apan dili kini eksakto ang gipasabot ni Jesus. Dili kini sayop. Apan dili usab kini hingpit nga husto. Ang gipasabot ni Jesus dili lamang ang pagkahibalo sa pulong kundi ang pagsunod ug pagkinabuhi usab niini. Busa hinungdanon kaayo alang kanato nga makakat-on pag-ayo sa Biblia. Ingon sa Colosas 3:16, papuy-a ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayon. Ang pulong sa Dios kinahanglan magpuyo nga madagayaon dinhi kanato. Mingon usab, sumala sa tanan nga kaalam, magtudlo ug magtinambagay sa usag-usa. Ang baba sa usa ka tawo nagsulti kung unsa ang anaa sa iyang kasing-kasing. Sumala sa giingon sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 45, kay ang baba magasulti gikan sa kadagaya sa kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing sa tawo puno sa sala, mugawas kini pinaagi sa iyang mga pulong. Kung ang tawo puno sa kasuko, mubukas siya sa iyang baba ug mugawas ang mga tunglo ug makadaot nga mga pulong. Kung unsa ang naa sa kasing-kasing, mugawas. Ang usa ka tawo nga puno sa kasuko, dili mahibal-an kung unsang buhaton, kung giunsa niya gipagawas ang iyang kasuko. Ang naa sa kasing-kasing mugawas ra kung magbuka sila sa ilang baba. Usahay pinaagi sa masakit nga mga pulong. Apan alang kanato, kung ang pulong ni Kristo nagpuyo nga madagayaon kanato, sa dihang atong ablihan ang atong baba, ang pulong sa Dios kinahanglan nga mugula. Bisan unsa pang atong buhaton o isulti. Sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11, kung may tawo nga magasulti siya ingon sa mga pulong sa Dios.
Maong kung daghan kitag nakatunan sa Biblia, gisugo kita nga magasulti sama sa pulong sa Dios, kini nga mga pulong dili lamang mahimong pundasyon sa atong pagtuo ug adlaw-adlaw nga kinabuhi, apan usa-usab kabutang nga mahimo natong ipaambit sa uban. Kung ang imong kasing-kasing puno sa mga pulong, magamit nimo kini sa pagtudlo ug pagpahinumdum sa usag-usa. Aron sa pag-imbitar sa ubang mga tawo, kita kinahanglang nga makakat-on og daghan mahitungod sa pulong. Kung gamay ra ang pulong, mahutdan kita kung kita mag-evangelize. Dili ka na husto. Sa una, nahimamat nako ang usa ka saksi ni Jehova ug siya kusog nga nagsangyaw. Ako nakigsulti kaniya ug samtang ako nakigsulti kaniya, siya wala makagwanta kanako. Mao nga siya mingon, ako magtuon og dugang pa ug ako mosulti kanimo pag-usab. Sila wala mahibalo sa Biblia. Busa kung ang pulong ni Kristo nagpuyo nga madagayaon kanato, kita makatudlo sa pulong, makasangyaw sa ebanghelyo ug makatabang sa mga tawo nga maluwas. Mao nga gikinahanglan nato kini. Kinahanglang basahon nimo kanunay kining Biblia. Adunay mga tawo nga naminaw sa mga sermon apan wala magbasa sa Biblia sa balay. Nganong ingon ni ana? Kung ang usa ka tawo makatan-aw o makakatawa sa usa ka drama sa TV sa daghang oras apan makatulog sa pagbasa sa Biblia, siya adunay usa ka espirituhanon nga sakit, dili ba? Human maluwas, ang pulong sa Dios nindot kaayo. Sama sa gingon ni David, ang pulong sa Dios sa akong baba matamis pa kaysa sa dugos ug dugos nga nagatulo. Giunhan sa akong mga mata ang pagtukaw sa kagabhion aron ako makapalandong sa imong pulong. Bisan sa pagmata ninyo sa tunga-tunga sa gabii, magbasa kamo og mamalandong. Nagkinahanglan kita og kasing-kasing nga nangandoy sa pulong. Kinahanglan natong basahon ng pulong, mao nga siya nga nagbasa. Nganong gihubad man ang Biblia sa atong pinulongan o gihatag kanato? Gihatag kini kanato sa pagbasa ug pagtuon. Siya nga nagbasa ug siya nga naminaw. Ang pagpamati sa pulong mao ang pagkat-on. Adunay mga tawo nga nagtudlo ug daghang mga tawo nga naminaw sa pulong. Busa ang pinakaunang katuyuan sa panagtigom sa iglesia mao ang pagtuon sa pulong. Mao nga gitawag kini og iglesia. Ang iglesia mao dapit nga tigumanan aron sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao kana ang unang tumong. Unya adunay panag-uban ug adunay usab serbisyo ug unya ang tanan mosunod ra. Busa basaha ang pulong, dayon tuni ug paminaw pag-ayo ug dayon bulahan ug mutuman. Kinahanglan natong ampingan ang pulong sa atong mga kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Kini kinahanglan nga atong pagkaon sa matag adlaw. Ang mga Israelita nagtigom og mana ug nagkaon niini matag buntag dito sa kamingawan sa dihang gihatag kini sa Dios kanila. Kinahanglan natong tun-an ang mga pulong nga atong gikinahanglan nga gihatag sa Dios kanato kada adlaw. Kinahanglang basahon nato ang Biblia kada adlaw ug maminaw pag-ayo aron makadawat sa tabang sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Nay ubang mga tawo maminaw sa wali sa Domingo, mo pauli ug maminaw niini pag-usab sa internet. Importante nga paminawon kini nga balik-balik. Nganuman, kay naay mga panahon nga dili nimo masabtan ang tanan human nimo makapaminaw sa makausa. Naay daghang pulong nga dili nimo masabtan. Sa dihang madungog nato kini pag-usab, kita maguna-una aduna di ay ingon ana nga pulong. Mao nga kung lang tawo nato ang mga baka o karnero, sila nagausap. Kinahanglan usab natong usapon ang pulong sa Dios sama sa ilang gibuhat. Kung tan-awon nimo ang baka, sila magausap sa tibok adlaw. Sama sa pag-usap sa chewing gum. Unsay ilang gibuhat, nag-usap sila. Ang mga baka dunay 4 ka tiyan. Gibutang nilang pagkaon sa una nga tiyan, gikuha kini, giusap ug gibalik kini pag-usab. Busa bisag sagbot og dahon ra lang kanunon, dako gihapon sila kusgan.
Ilang giusap ang pagkaon aron hingpit nga matunaw kini. Sa Salmo Kapitulo 1 versikulo 2, kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Aron sa pagpamalandong sa pulong ug pagtagamtam niini, nagpasabot nga hunahunaon kini pag-usab ug ikonektar kini sa atong kasing-kasing ug kinabuhi. Ingon niini ang pagkulit. Busa, ang mga pulong nga gipalandong adlaw ug gabii, mao ang mga pulong nga gikulit. Busa atong basahon, paminawon ug tun-an ang mga pulong sa atong kinabuhi ug atong sundon kini. Atong tanawon ang Job Kapitulo 23 versikulo 12. Dungan natong basahon Job Kapitulo 23 versikulo 12. Job Kapitulo 23 versikulo 12. Atong dunganon sa pagbasa. Ako wala musibog gikan sa sugo sa iyang mga ngabit, gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba labi kay sa kalanon ko nga kinahanglan. Ako wala musibog gikan sa sugo sa iyang mga ngabil, gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba labi kay sa kalanon nga kinahanglan. Ang normal nga pagkaon mao ang pagkaon sa 3 ka beses o sa kaadlaw. Kasagaran kini ang normal nga pagkaon. Kitipigan ko ang mga pulong sa iyang baba labi kay sa kalanon ko nga kinahanglan. Kinahanglan nimong ampingan ang pulong nga ingon ni ana. Kung gisalayan nimo nga mukaon og maayo ug mukaon sa imong gusto, apan wala ka magbasa sa Biblia sulod sa pipila ka mga adlaw, ug wala maminaw sa pulong, ug wala ka mobati bisan unsa ang imong buhaton? Ang mga patay wala magkinahanglan og pagkaon, wala maghatag og pagkaon sa mga patay. Alang sa mga naluwas, ang pulong sa Dios nahimong bililhong pagkaon. Kini alang sa pagtubo sa atong pagtuo human kita maluwas. Dili ba ang mga bata mo inom og gatas ug mukaon og lugaw sa dihang gagmay pa sila? Ug sa ulahi, mukaon og gahi nga pagkaon aron modako. Sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 2, ingon sa mga bata nga bag-ong nangatawo, mangandoy kamo sa mainit gayud sa walay simbog nga gatas nga espirituhanon, aron magatubo kamo sa kaluwasan pinaagi niini. Ang mga bag-ong nahimugso nga mga bata, wala mangita og alkohol og sigarilyo. Nangita sila og gatas sa inahan. Like a newborn's milk, I can't even forget it for a moment. Gisultihan kita sa Dios nga tinguhaon ang iyang pulong sama sa mga bag-ong natawo nga bata nga nahigugma sa gatas. Aron pinaagi niini, magatubo kamo. Kadtong mga naluwas nga adunay nagtubo nga kaluwasan. Sa hinay-hinay, ang una-una, ang kinaiya, ug ang kinabuhi na usab, ug ang Kristohanong personalidad na porma. Kung imong nasabtan ang gugma ni Kristo, ug nakadawat sa kinabuhi ni Kristo, ang kinaiya ni Kristo kinahanglan nga mapurma. Kinahanglan nga mas maisama kita kang Kristo. Ang atong sinultihan ug liho kinahanglang maisama sa iyaha. Husto? Kinsa ang samang hitsura sa mga monghe sa templo. Naningkamot sila nga mahimong sama kang Buddha. Busa kinsa sa imong hunahuna ang angay nga hitsura sa usa ka Kristohanon. Kinahanglan nga kita maisama sa Ginoo. Katingad-an kung dili sila managsama. Kung adunay mga bantugan nga mga ginikanan, importante nga ang bata hinay-hinay nga mahimong sama sa mga ginikanan. Dili lamang sa nawong. Kung ang ginikanan dako ug maayo apan ang mga anak nakasala, tingali maguna-una sila kung tinuod ba kini nga anak nila. Ang naluwas nga mga anak sa Dios kinahanglan nga mutuman sa pulong sa Dios. Busa,
Kung mangaon kamo, kun manginom, kun bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31. Oo, bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini alang sa kahimayaan sa Dios ug ang Dios pagahimayaon. Maong gipahibalo sa mga anghel ang tanan. Gingon ni Jesus, magmatngon kamo nga dili magtamay sa usa niining mga gagmay. Kay nagaingon ako kaninyo nga didto sa langit, ang ilang mga manulunda nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atua sa langit. Mateo kapitulo 18 bersikulo 10. Mga igsuon, kabalo ba mo nga adunay mga anghel uban sa mga luwas? Sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 14, dili ba silang tanan nga espiritu nga mag-alagad nga gisugo aron sa pag-alagad tungod ni adtong mga manununod sa kaluwasan? Ang tanang anghel gipadala aron sa pag-alagad sa mga manununod sa Dios nga makasulod sa langit. Sila maoy mga anghel nga magbalantay. Si Pedro gipriso. Duha ka adlaw una pa ni Ana, gipunggutan og ulo si Santiago. Gidako pusab si Pedro gipriso. Ang mga balaan nagpadayon sa pag-ampok alang kaniya. O Dios, palihog luwas sa si Apostol Pedro. Pagkahuman si Pedro natulog, ang anghel mipikpik kaniya og mingon, bangon ka pagdali. Unya ang mga kadena nangahulog gikan sa iyang mga kamot ug ang pultahan na abli. Ang mga gwardya sa prisuhan na natulog. Ang unang pultahan na abli. Ang ikaduhang pultahan na abli. Mausab ang ikatulo. Misunod siya sa anghel sa pagawas, apan naguna-una siya nakakita siyag pananawon. Pagawas niya sa prisuhan, nawala ang anghel. Ang Dios nagpadala kanako ug usa ka anghel aron sa pagluwas kanako. Ug unya miadto siya sa dapit sa Jerusalem, di nagatigom ang mga balaan aron magampo. Nagpanuktok ug unya usa ka babayi nga giganlag roda mitubag, kinsa ka? Ako si Pedro. Ug unya nalipay kaayo siya. Busa miadto siya kanila ug nakalimot sa pag-abli sa pultahan. Ug siya mingon ani ana si Apostol Pedro. Apan sila mingon imposible nga siya mo anhi. Naa siya sa prisuhan karon. Wala siya mutuo samtang nagpadayon sila sa pag-ampo nga makagawa siya. Dili mahimo nga si Pedro, dili ka nang iyang tingog. Tinuod? Unya, ang iyang mga anghel, mga buhat, kapitulo 12, versikulo 15, ug dili siya. Nanuktok, nga sige siya ug panuktok, mo nga naay miabli sa pultahan. Ug si Pedro diha sa iyang atubangan, busa ang punto dinhi mao nga ang mga anghel nangalagad alang sa mga luwas. Naibalaan ba nimo kini? Tingali, wala mo kay balo ni ini. Mga igsuon, nakakita na ba mo og painting sa bata? Adunay bata nga mainampingong naglakaw sa taytayan, nga hapit na mahugno tungod sa dakong baha. Murag delikado kaayo. Nakita ba nimo kini nga painting? Wala pa. Apan adunay anghel nga nagbantay sa bata. Nindot ka na nga painting. Ang bata wala mahibalo ni ini. Apan ang anghel nagatiman sa bata. Mao ka na ang guardian angel. Guardian angel. Sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 1 ug niadtong panahona si Miguel motindog, ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Ang bantugang leader si Miguel. Sa matag higayon ngang Israel adunay gubat, sila nagmadaugon tungod sa tabang sa anghel nga si Miguel. Usa ka anghel anaa sa tupad sa matag usa ka nato nga naluwas. Sila ang mga guardian angel. Sila ang nagatiman sa ato ug nagasulti sa Dios sa matag buta nga mahitabo kanato. Ug si Jesus miingon, Mateo kapitulo 18 bersikulo 10, magmatngon kamo nga dili kamo magtamay sa usa ni ining mga gagmay, kay nagaingon ako kaninyo nga didto sa langit ang ilang mga manulunda
nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atua sa langit. Kung adunay motamay sa anak sa Dios, ang anghel magpahibalo niini ngadto sa Dios. Dios, kining tawhana nagasamok sa imong anak. Kung adunay magbuhat ni anak kanako, ang anghel nga nagbantay kanako musulti kaniya, magamping mo. Ang guardian angel na nalipo dili lamang kanako, kundili sa matag luwas nga natawo. O gibalita ang atong maayong mga buhat. O Dios, maayo ang imong anak. Gibalita usab ang atong mga sayop. O Dios, ang imong anak nga lalaki, badlungon kaayo, na balaka katingali. Tinuod gayud nga ang tanan natong buhaton gisulti sa Dios, wala ko nagkomedya. Kanunay nga makita sa mga anghel ang nawong sa Dios o gisultihan siya sa tanan. Busa, ang atong kinabuhi, human maluwas kinahanglang maghatag og himaya sa Dios. Kinahanglan kitang musunod og buhaton nato ang tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Bisan kung mukaon kita o muinom, bisan unsang atong buhaton, kini mao ang pagkamatarong. Ug ang dili paghimaya sa Dios, kini usa ka sala. Sa kasulatan sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 23, kay ang tanan na nagpakasala, ug nawad-an sa himaya sa Dios. Tungod sa sala, kita nakulangan sa himaya sa Dios. Apan human kita maluwas, kita makahimo sa paghimaya sa Dios, samtang kita magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Busa si Job miingon, Job Kapitulo 23, versikulo 12, gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba, labi kay sa kalanon ko nga kinahanglan. Kita adunay kalagmitan nga mangita ug usa ka makaon kung kita mulaktaw sa usa lang ka pagkaon, dili ba? Dili kini dawtan nga butang bisan pa. Apan kinahanglan natong higugmaon ang pulong sa Dios, labaw pa sa pagkaon nga kanunay natong gikaon. Kung wala nimo nahibal-an nga sayop nga dili ka magbasa sa Biblia sa daghang adlaw, lakip na kung dili ka motuman o kung okay ka ni ana nan aduna kay sayop. Kinahanglan natong himayaon ang Dios kada adlaw aron ang atong pagtuo motubo ug aron kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kinahanglan nga magpadayon kita nga mahatagan sa madagayaong grasya sa Dios ug sa iyang pulong, kung dili unsaon man nato pagtubo. Busa kinahanglang mahibal-an nato nga gikinahanglan gayud ang pulong sa Dios aron motubo ang atong pagtuo. Kung kini kinahanglan nga ang aktwal nga pagkaon alang sa atong mga kasing-kasing ug kinabuhi. Ang Dios wala lamang naghatag kanato sa grasya ug espirituhan ng mga pulong, kundi usab sa pisikal nga pagkaon sa atong unod. Busa hatagi kami karon sa among inaadlaw-adlaw nga pagkaon. Kinahanglan kitang makadawat og espiritual nga pagkaon. Apan kinahanglang mag-ampo kita alang sa atong kalanon matag adlaw. Hatagi kami karon sa among kalanon sa matag adlaw. Ako adunay igo nga pagkaon alang sa usa ka bulan. Ug tipigan mo kini ug moingon, O Dios, hatagi kami karon sa among inaadlaw-adlaw nga pagkaon. Murag katingad-an, dili ba? Ug unya, ang Dios maingon, nangita ka ba sa imong inadlaw nga pagkaon? Gamita ang naa nimo karon. Ug mutubag ka nga kinahanglan nimo ang usa ka bulan aron makonsumo kini, tungod kay dili nimo kini makonsumo sa usa ka adlaw. Busa unsa ang atong buhaton? Dili ba kinahanglan nga mag-ampo kita? Dili, kinahanglan magpadayon kita sa pag-ampo. Tungod kay gikinahanglan nato ang espirituhan ng grasya sa Dios kada adlaw. Dili nato kalimtan nga ang atong unod buhi tungod sa grasya sa Dios. Medyo ulahin na nako kining nasabtan. Hatagi kami karon sa among kalanon sa matag adlaw.
Samtang nagpadayon ako sa pagtuon sa Biblia, akong nasabtan nga kini nagpasabot og pagkaon alang sa atong unod. Kinahanglan natong pangayuon sa Dios ang atong pagkaon matag adlaw. Nganuman, kini tungod kay atong nakatunan nga gikinahanglan nato ang tabang sa Dios matag adlaw samtang nangayo sa atong inadlaw nga pagkaon. Sa Salmo 52:7 ania karon kini mao ang tawo nga ang Dios wala himuan niya ang iyang kalig-on kundili misalig sa kadagaya sa iyang mga bahandi. Kini maoy sayop. Kung daghan kitag bahandi, dili ta maginahanglan sa tabang sa Dios, dili ba? Kung atong gastuhon kanang kwartaha sa pagkaon ug paggasto, igo na kana. Nan nganong mag-ampo kita sa Dios? Kana mao ang pagsalig sa atong bahandi ug dili pagsalig sa Dios. Dili kana husto. Kinahanglang mag-ampo kita, aduna man kitay bahandi, wala. Kinahanglan kitang mangayog tabang sa Dios kada adlaw. Mao kana ang gusto sa Dios. Sa Jesus mingon, Mateo 6:8, busa dili kamo manag-ingon kanila, kay nahibalo ang inyong amahan sa inyong mga kinahanglan sa wala pang kamo magapangayo kaniya. Busa kinahanglan pa ba kitang mag-ampo kung ang Dios nahibalo sa tanan? Oo, ang Dios mingon nga kita kinahanglang mag-ampo bisan pa niana. Unang Tesalonica kapitulo 5:17, manag-ampo kamo sa walay undang, sa tanang butang. Ang kasing-kasing nga kanunay nagsalig sa Dios, bisan sa kaluho o sa kakabos. Sa Lucas kapitulo 12, adunay usa ka dato nga nagtigom sa iyang bahandi, taliwala sa daghang mga tuig, ug siya maingon, Lucas kapitulo 12:19, ug magaingon ako sa akong kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom ug maglipay. Lucas kapitulo 12:20. Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mabutang nga imong gitagana kang kinsa man na sila. Busa, bisan kun kita adunay bahandi, dili kita angay magsalig niini. Dili kita mabuhi nga walay tabang sa Dios. Aduna man kita niini wala, dili kita magsalig sa bahandi, kundili sa Dios. Dili ba nag-ingon ang Dios nga hatagan niya kitag kinabuhi o gininhawa? Unsa kaha kung kita gitawag sa langit, tungod kay ang Dios wala maghatag kanato og ginabuhi o gininhawa. Mao nga gikinahanglan nato ang tabang sa Dios. Hebrewhanon kapitulo 13 bersikulo 5 hangtod bersikulo 6 atong tan-awon. Hebrewhanon kapitulo 13 bersikulo 5 kutob 6. Kapitulo 13, versikulo 5, kutob 6, atong dunganon sa pagbasa. Magpagawas kamo sa gugma sa salapi, magtagbaw kamo sa mga butang nga inyong ginabatunan. Kay siya gayud nagaingon, dili ko gayud buhian ikaw, dili ko gayud pagabiyaan ikaw. Busa uban sa maayong kaisog, magapamulong kita, Ginoo, mao ang akong magtatabang, dili ako mahadlok. Unsa ang pagabuhaton sa tawo kanako. Likayi ang gugma sa salapi, ug makontento sa unsay anaa kanimo. Mingon usab, kay wala kitay gidalangan sa kalibutan, ug mahayag nga wala usab kitay pagadadon ngadto sa gawas. Busa kung aduna kitay makaon og ikasapot, niini magtagbaw kita. Busa kung aduna kitay makaon og ikisapot, niini magtagbaw kita. Busa ingon sa gingon dinhi, likayi ang gugma sa salapi ug makontento sa unsay naa kanimo. Apan ang mga naninguha gayud sa pagkadato nangahulog sa panulay ug sa bitik, ug sa daghang mga binuang ug makadaot nga kailibgon, ingon nga milumos sa mga tawo sa pagkalaglag ug sa pagkawala. Kaya ang gugma sa salapi mao ang gamot sa tanang kadautan. Nga ang uban tungod sa pagkaibog niini nangasalaag sila gikan sa pagtuo ug nangatukob sa ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Ang Biblia nag-ingon nga sayon alang sa mga kabos nga maluwas, apan lisod kaayo alang sa mga adunahan nga maluwas.
Bisan human sa kaluwasan, kung aduna kay daghang bahandi, mahimong lisod alang kanimo ang pagbaton og kinabuhi sa pagtuo. Nagtrabaho sila og maayo aron makakuha og kwarta, apan wala sila masayod kung unsang ilang kinitaan. Giingon nila nga mas lisod ang paggasto sa kwarta kaysa pagkita niini. Si Jesus mingon, ug bisan kinsa ang gihatagan og daghan ang pagapanilngon kaniya, ug kanila nga ginutugyanan og daghan. Daghan ang pagapangayuon. Lucas kapitulo 12 bersikulo 48. Kinahanglan natong ihatag kini sa Dios. Kinahanglan natong gamiton kini alang sa labing importante nga pagsangyaw sa ebanghelyo ug alang usab sa mabalaan. Ang usa ka tawo nagatigom og daghang bahandi ug siya moingon, dato ko dili kini husto sa mata sa Dios. Apan kung kita adunay pagkaon og bisti, mabusog kita niini. Atong tanawon ang panultihon 30. Atong basahon ang panultihon 30 sitig 8 sa dungan. Mga panultihon 30 sitig kutob 8, duruha ka mabutang ang akong gipangayo kanimo. Ayaw pag imakuli sila kanako sa dili pa ako mamatay, ipahalayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Ayaw ako paghatagi og kalawad-on ni mga bahandi. Pakan na ako sa makaon nga maoy gikinahanglan alang kanako. Ang magsusulat sa panultihon nag-ingon nga duruha ka mabutang ang akong gipangayo kanimo. Ayaw igpamakuli sila kanako sa dili pa ako mamatay. Una, mao ang ipahilayo kanako ang limbong ug ang mga bakak. Kayang Dios nagadumot sa kabakakan. Ug ang usa, ayaw ako paghatag og kalawad-on o bahandi. Pakan ako sa pagkaon nga akong gikinahanglan. Dili ka mahimong kabus ni dato, kundi ang pagkaon lamang nga gikinahanglan alang sa imong mga panginahanglan. Wala kini nagpasabot, ayaw pagbuhat o bisan unsa. Wala kini magpasabot kung naa kay makaon, ayaw pagtrabaho ug ayaw na pagtinapulan. Kinahanglan nga magtrabaho tag maayo, adunay daghang buhaton. Busa kinahanglan magkugita sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa pagtabang sa atong mga igsuon nga nanginhanglan, daghan kay buhaton. Adunay daghang buhaton, nabala ka ba kay wala kay gibuhat? Dili, adunay daghang buhaton. Busa angay natong pakunhuran ang atong gigasto sa atong kaugalingon. Unsa ka kabus si Jesus sa dihang siya nabuhi, di ba? Natawo siya nga anak sa panday ug nagdako nga anak sa kabus nga panday sudod sa 30 ka tuig. Kinsa magtuo nga siya mao anak sa Dios, ang Mesiyas? Walay na kay balo. Unsa kadako ang pag-antos ni Jesus sulod sa 3 ug 2 ka tuig. Siya gilansang sa krus tungod kay wala nay laing paagi nga siya mamatay. Si Jesus walay bisan unsa gawa sa krus. Iyang kaugalingong krus, siya walay lain gawa siyang krus. Unsa ang kahimtang ni Apostol Pablo? Human siya maluwas, siya hubo, nagmata, gigutom, gitugnaw, nagkurog, gikulata sa dili maihap nga higayon, ug gipriso sa makadaghan. Gibato siya og gibiyaan nga hapit mamatay. Apan nabuhi siya og nagwali pag-usab. Miadto siya pag-usab sa Roma ug nagwali sulod sa 2 ka tuig, una siya gipunggutan. Ang tanan nga apostoles nag-antos sa pagkamartir sama ni Ana. Unsa man ang bahin nato? Kinahanglan usab natong hunahunahon pag-ayo kung unsa atong mahimo alang sa Ginoo sa nabili natong kinabuhi. Mao nga giingon sa among adlaw-adlaw nga pagkaon. Kini nag-ingon, pakanon kanako ang pagkaon nga akong gikinahanglan. Kinahanglan tang magkinabuhi uban niini nga kasing-kasing. Ug mingon usab sa Filipos 4:14, si Pablo mingon sa magtuto sa Filipos, bisan pa ni Ana maayong inyong gibuhat sa pagduyog sa akong kasakit. Siya miadto sa Filipos aron sa pagsangyaw, ug dinhi nagsugod ang iglesia sa Filipos. Ug ang iglesia sa Filipos may suporta kang Pablo hangtod sa katapusan. Si Epafrodito sama sa usa ka mensahero nga may balik-balik ang Pablo gikan sa iglesia sa Filipos, nagampo alang kanila, nagpadayon sa pagtabang kang Pablo sa mga butang nga iyang kinahanglan. Bisan sa dihang napriso si Pablo sa Roma, gitabangan siya ni Epafrodito sa mga butang nga iyang kinahanglan. Si Pablo mingon, gitabangan mo ako sa akong panginahanglan, usa ka amyon nga mahumot, usa ka halad nga anging dawaton nga makapahimuot sa Ginoo. Ug ang akong Dios magahatag sa tanan ninyong kinahanglanon sumala sa iyang bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus.
Si Pablo mingon kanila, ug ang akong Dios magahatag sa tanan ninyong mga kinahanglanon sumala sa iyang mabahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Unsay sunod? Ug kining tanan nga mga butang ikadugang kaninyo. Tanan kining mga butanga nagpasabot unsa ang gikinahanglan sa lawas. Unang prioridad. Unsa ang unang prioridad sa mga Kristohanon? Sa unsang paagi ako makabaton og dagang kwarta, ug mabuhi ug maayo ug makakaon ug maayo. Dili kini ang atong tumong, kundili unsaon nako pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagluwas sa nawala nga mga kalag. Mao kini ang labing dako nga misyon sa kalibutan. Kini ang tumong sa atong Kristohanon kinabuhi. Busa ang gingharian sa Dios mao nga ang ebanghelyo mahimong iwali ug daghang mga kalag ang maluwas ug niining paagiha ang gingharian sa Dios mulapat, dili ba? Ang pulong sa nga pangitaa pag-una ang inyong gingharian ug ang inyong pagkamatarong nagpasabot nga ang mga tawo maluwas pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa iglesia. Mao kini ang atong gibuhat karon. Aktibo kita nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Maayo ang atong gibuhat ug aron mahimo kini, ang mga misyonaryo raba ang nagkinahanglang magkugi. Kinahanglan natong suportahan ang mga misyonaryo. Daghang mga kaigsuonan sa Korea ang nagampo ug naghatag og mga halad alang niini, uban ang unahuna nga bisan kung dili ako makaadto ingon sa usa ka misyonaryo, magpadala ako isip usa ka misyonaryo. Mapasalamaton kaayo ko nila. Ang atong iglesia miuswag pag-ayo hangtod karon. Dili tungod kay napugos kita sa pagbuhat niini, kundi tungod kay kita nagboluntaryong mubuhat. Ang gingharian sa Dios mao ang iyang gingharian. Buot pasabot iyang pagkamatarong. Nagpasabot nga ang pagkamatarong matuman kung ang mga Kristohanon mosunod sa iyang pulong. Magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton ug maghigugmaay sa usag-usa. Gisulti sa ikadahang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13, bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Adunay lamang walay katapusan nga pagkamatarong. Kini ang pagkamatarong kinahanglan nga matuman karon dinhi kanato. Sa gawas sa iglesia, ang ebanghelyo gisangyaw. Ug sa sulod, kung ang mga Kristohanon mosunod sa pulong sa Ginoo, magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton ug maghigugmaay sa usag-usa. Kini nga pagkamatarong matuman ug kining tanang mga butanga igadugang kaninyo. Kini nagpasabot nga siya mohatag sa tanan nga gikinahanglan sa atong unod. Mao kana ang saad sa Dios. Ang Dios kanunay nagtuman sa iyang mga saad. Daghan pa ko og pagkuwang, pero mituo ko sa iyang mga pulong. Mao ni akong nasinati sa akong kinabuhi. Nasayod ako nga kung iwali ko ang ebanghelyo sa Ginoo, ang Dios mao'y responsable sa tanan mahitungod kanako. Kini usa ka 2% katinuod. Gituman sa Dios ang iyang mga saad. Dili nato kini masinati tungod kay dili kita mutuo sa iyang mga saad. Pangitaa pag-una ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Unsang atong unang prioridad sa kinabuhi? Buhaton ang akong trabaho. Unya, kung na ako'y panahon nga buhaton ang usa ka butang alang sa Ginoo o guban pa, giingon sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 21, kay silang tanan nagapangita sa ilang kaugalingon, dili sa mga butang ni Jesucristo. Daghan ang nag-ingon nga luwas sila, apan nangita sila sa ilang kaugalingon nga kayuhan ug wala magbuhat sa mga butang ni Jesucristo. Sayop kini. Unsa ang unang prioridad? Kinahanglan nga adunay klaro nga katuyuan sa kinabuhi nga nag-ingon, andam ako nga mamatay alang niini. Aduna usab ako'y buhaton aron mapalapad ang gingharian sa Dios. Hapit ko muhilak sa pasalamat sa tanang kaigsuonan sa miaging summer retreat. Kay ni voluntaryo ang mga kaigsuonan sa pagbuhat sa lisod ug hugaw nga trabaho. Mitabang sila sa
pagparking ilawom sa init nga adlaw ug nanghugas sa mga plato sa kusina. Ang mga brothers nagkugi usab sa pagpanghugas sa mga plato. Sa ilang kasing-kasing sila naguna-una, dili ako makasangyaw sa ebanghelyo apan kinahanglan kong buhaton ang usa ka butang alang sa ubang mga kalag aron maluwas sila. Gibuhat nila kini nga kinabubuton dili tungod kay adunay nagpugos kanila. Busa ang Dios milihok, ang buhat sa kaluwasan dili mahitabo tungod kay ang pastor nga nagwali sa atubangan maayo. Dili mao nga giingon sa Efeso 3:20 karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw pagayod sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kung ginauna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang Ginoo nagabuhat sa sulod nato. Kung ang mga Kristohanon magiusa sa ilang kasing-kasing magsangyaw sa kabubuton sa Dios ug sa ebanghelyo, mahimong usa sa gugma ug magtinabangay sa usag-usa, ang Ginoo muliho kanila. Dili nato una-unaon nga ang Ginoo ray nagliho kanako. Ang atong iglesia motubo nga sama niini sumala sa gahom nga nagalihok dinhi kanato. Ang ulo mao si Jesus ug kita iyang lawas. Gisunod dayon sa lawas ang bisan unsa nga isulti sa ulo. Ang ulo nagmando apan ang lawas dili motuman. Unsa ang atong mahimo niini nga matang sa lawas? Ang Ginoo mao ang atong ulo ug kitang lawas sa Ginoo. Unang Korinto kapitulo 12:27 karon kamo maong lawas ni Kristo ug ang tagsa-tagsa nga bahin ni ana. Kamo maong lawas ni Kristo ug ang matag usa ka bahin. Bisan ako ang baba, ang kamot, ang tiil o ang dili makita nga bahin, kinahanglan kong magkugi og maayo alang sa Ginoo nga maong ulo. Ingon nga bahin sa iyang lawas. Ang Ginoo nagabuhat sa taliwala niini ug kini usa ka butang nga angay pasalamatan nga ang imahe sa iglesia na porma sa atong iglesia karon. Busa kinahanglan kitang magkugi alang niini. Pangitaa pag-una ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan igadugang ra kaninyo. Una iyang idugang kanato ang tanan natong mga panginahanglan. Ang tanan gingon usab sa Hebreyohanon kapitulo 13 bersikulo 8, sa Kristo mao sa gihapon ang sa kagahapon ug karon o ug sa walay katapusan. Kagahapon ang Ginoo nga namatay sa krus ug nabanhaw pag-usab aron sa pagluwas kanato. Kagahapon ang Ginoo nga nagluwas kanato. Karon ang balang espiritu nagalihok dinhi kanato. Ang Ginoo naa sa atong taliwala ug nagabuhat karon. Ang Ginoo nga moanhi pag-usab ug migiya kanato ngadto sa walay katapusang gingharian mausab sa kangturan. Apan nganong mituo man kita nga giluwas lang kita sa Ginoo kaniadto ug wala kita motuo nga kauban nato siya karon. Samtang nagulat kita sa pagbalik sa Ginoo ug mituo kita nga dadon kita sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian inigabot niya, ngaron dili man kamo motuo kaniya nga aniya uban kanato karon. Bisan pa kung motuo kamo kang Jesus nga namatay sa krus, diha sa Ginoo nga mitubos sa Ginoo sa ato mga sala ug sa Ginoo nga mobalik pag-usab. Kinahanglang kitang mutuo. Kinahanglang mutuo kita niini. Ang Ginoo nga nagabuhat kanato kagahapon karon ug sa kangturan. Kini mao ang pagtuo sa pagsalig sa iyang gahom ug ang Kristohan ang kinabuhi mao ang pagkinabuhi sumala niya ang pagtuo sa Nahum 1:7 ug siya makaila kanila nga madagop kaniya kung kita magkinabuhi sa atong kinabuhi nga bug-os nga nagasalig sa Ginoo. Ang Dios na ibalo niini, siya ang responsable alang kanato ug siya motabang kanato. Naluwas kita pinaagi sa pagtuo ug kinahanglan magkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo. Ang atong tibuok kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang Dios nagabuhat kanato kung kita mutuo ug musunod sa iyang gisaad ug ang iyang saad matuman dinhi kanato. Busa ang mga pulong hatagi kami karon sa among kalanon sa matag adlaw. Siya naghatag kanato sa espirituhanon ug pisikal nga pagkaon nga among gikinahanglan matag adlaw. Kinahanglan kitang musalig sa Ginoo nga nagtabang kanato kada adlaw. Sobra man o wala, kini mao ang kabubuton sa Ginoo. Kini mao ang kabubuton sa atong Ginoo. Magampo tang tanan. Among maluluyon nga mahang Dios, salamat sa walay katapusang kapasayloan sa among sala pinaagi sa imong bililhong dugo. Salamat sa pagluwas kanamo sa walay pagpangayog bisan unsa nga balos o paghimo kanamo nga imong anak. Karon imo na ang among lawas ug espiritu
kay gipalit mo sila sa imong dugo. Nasayod kami nga ang nahibilin sa among kinabuhi alang lamang sa imong kabubuton ug himaya. Ginoo, pangunahi ang nahibilin namong kinabuhi. Ginoo nga nag-uban kanamo sa among kinabuhi, mituo ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong mga pulo nga bisan ang mabuhok sa among ulo na ihapna. Karon palihog ikaw magdumala sa among makasing-kasing aron kami mabuhi sa nabili namong kinabuhi nga walay kabalaka sa bisan unsa. Ug mosunod lamang sa imong balaan nga kabubuton. Palihog giyahimi aron kami makabarog nga wala bisan unsa nga ikaulaw sa dili pang imong mahimayaong pagbalik. Mao kining among pang-ampo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen.